Mayong udto naman sa inyong tanan din mga kaigsunan, mga kaigalaan. Kumusta na po kamong tanan? Naot nga naamo sa mayang kaimtangan nga nalikay kita ni ining COVID-19 nga virus. Ato nang iampo kanunay nga tagaan tag grasya sa Ginoo kaluy-an nga di ta matakbuyan aning balatian, no? O padayon ta sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nini nga udto. O ang atong topiko nini nga udto mao ang personalidad sa pagigugma, the personality of love. Atong natun-an na ang kaimportansya sa pagigugma mao niyang sentro sa kinaiya sa Dios ug mausab kini dapat nga kinaiya sa mga kaanakan sa Dios. Karon atong ikonsiderar ang personalidad sa tao o sa Kristohanon nga may pagigugma. Giunsa niya kini nga gipakita sa iyang kinabuhi. O si Pablo nagatubag ini nga pangutana sa usa sa pinakabantog o popular nga kapitulo sa Biblia, ang 1 Corinto kapitulo 13. So basahon ko ang 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 8. Ug namo yung mga Biblia, pwede po ko ninyo sundo sa inyong mga Biblia. Ang tao nga nagahigugma, mapailubon, maayo sa iyang isig katao, dili masinahon, dili hambugero o garbuso, dili bastos, dili hakob, dili ulitan, dili madinuntanon, dili malipay sa dautan, kundi sa matarong. Sa kanunay mainantuson, sa kanunay may pagsalig o paglaom, ug sa kanunay mulahutay. May katapusan ang mga pagsugilon sa pulong sa Dios, ug ang mga pagsulti sa pinulungan nga wala matun-i, ug ang kahibalo apan ang gugma wala gayoy katapusan. So dunay mga 12 ka mga personalidad nga atong pagatun-an ini. So ang untang atong tungaon nga pagtuon, ang unang usa ka mga personalidad ang atong pagatun-an ini nga higayon, o sa sunod na pud nato sundon ang ikapito hangtod sa ika-12. Ang una dinhi nga personalidad nga giingon ni Pablo nga ang gugma mapailubon. Kung sa English pa, steadfast. Ang pinulungon nga ang gugma suffers long or mapailubon, sa English pa long-tempered, pasensyoso gyud maayo. Sa praktikal nga fulagway ni ining pulong, kining kinaiya dili madali masuko ba kana bang dili ma-provoke, og dili siya dayon manimalos kana bang bisan kung masakitan, dili dayon siya mo balos kay mo pailubon. Mao ni ang gingon sa 1 Pedro 3 bersikulo 9, mapailubon ang aton Dios, or 2 Peter 3:9. Kini nga pagigugma mao ni ang kini nga batasan sa pagigugma mao ni ang nagatukmod niya sa usa ka tawo nga makapasaylo sa iyang suon o sa nagkasala niya, bisan o gibalik-balik ang sa Mateo 18:22 mao ni gipangutan ni Pedro kay Kristo nga kung ang ako igsuon makasa na ako, kapila man ako sa pasayloon. Kapito. Ang gingon ni Kristo nga dili 70 o 70 times 7 70 kapiloon og another 7. Ang buting no ni Ginoong Hesukristo adto nga magpailog ka, sige kag pasaylo, kay mauna ang pagpasaylo sa Ginoo nato. Sa 1 Juan 1:9, kining pagigugma sa Dios nga mapailubon sa kanato, iyang gipadayag kay ingon niya sa panahon nga kita makasala, doon natay nahimo nga dili makahimayan sa Ginoo. Ingon lang niya, apan kung isulti nato o isugid nato, i-confess nato ang atong mga sala,
sa Dios, kasaligan siya nga mo pasaylo kanato sa atong mga sala o sa paghinlo kanato sa tanang natong mga kalapasan. So, ang Diyos wala nagaingon din nga, oy, dinir ka kutob. Kada adlaw biya nagkakasala ta. Nga wala ginikwenta ang Ginoo kapila ta makasala. So every time nga makasala ta, ato na nang i-confess, isugin na nato sa Ginoo. Kay way kinutuban ang pagkamapailubon sa Dios. So ingon na usab ang giingon ni Pablo din hinga, kung mapailubon kita, kung doon na kita pahigugma nga na pakita sa atong pagkabatasan nga dali kita makapasaylo, no? So mao na ang usa ka timailhan pamatasan sa usa ka mahigugmaon nga tao. Naga-endure, no? True love is enduring. Dili siya nadali mahaylo dayon sa sirkumstansya sa palibot. Dili siya madali nga tukmod o matulod nga masuko dayon, kundi kay baw siya nga mapinasayloon siya. So dili ni ingon nga dili siya na-irritate siya, na-annoyed siya, pero dugay ba? Kung ma-irritar man siya, kung ma-annoyed man siya, dili siya provoke nga masuko dayon kundi mupasaylo, no? So ato ning i-reflect sa atong kagalingon, unsa may atong ipakita nga pamatasan kung ang atong igsoon ubang tao itong hinigugma sa kinabuhi nakasaan nato. Doon na ba tay pagpasaylo nga kinaugalian, no? Dali ba ta makapasaylo kay naa natay gugma sa Ginoo? So mapailubon ba kita? Okay, mao na ang atong pamalandungan pod kung aduna na bata ini nga pamatasan sa pagigugma sa Ginoo. Kay bunga po ni sa balaan nga espiritu. Actually kining pagigugma sa atong natun-an sa miaging semana, dili man ni ato kundi bunga ni sa balaan nga espiritu nga naa na nagpuyo sa ato. Okay? So ikaduha, diha gyapon sa bersikulo 4, ang tinuod nga pagigugma maayo sa iyang isig katawo. Kung sa English pa, gusto siya mo serve ba? Maayo, kind, no? Maayo sa mo serve, gusto siya mo serve sa mga tao. Tungod kay di man siya ma-irritar dali, di siya ma-provoke dayon sa pagkasuko. Kay kumudil magutag tao, ang tao di magud perfect, no? Ma-hurt gyud ta na agyoy panahon nga murag mairitar ta, di man nato na mapugngan, pero sa grasya sa Ginoo, sa gahom sa balang espiritu, bisan kung naan ang mga hurts, mga offenses, dali ta makapasaylo ba? Unya kind ta, no? Doon na tay tamod nga gusto nato nga silbihan ang tao. Ang pagkamaayo ng pagkamaayo nga pamatasan o trato sa ubang tao, nagresulta gyud na kung watay hibubunot sa atong kasing-kasing, di ba? Kung maayo kita sa tao nga watay kasuko, kaya nakatuon kita sa pagpasaylo. Mabta to nga, love is patient, kaya mapailubon. Unya, kung mapailubon na, wala tay kasuko, kaya mapailob ta, nagpasaylo ta, then maayo atong pagtrato niya. Gracious kita, na gusto kita magpakita o maayo, no? Ang atong kaayo, dili kay may ikabalos ang tao, di ba? Ang tinuod nga pagigugma, nagapakita og kaayo sa mga tao nga dili kinahanglan nga makabalos nato. Diya sa Lucas 6, 27 hangtod sa 36, basahon ko kay kining gisugutan nato. Mao ni ang ginutudo ni Kristo, no? Ingon sa bersikulo 26, Lucas 6:26. Alaot usab kamo kung gidayeg kamo sa tanan
tungod kay gihimo usab kini sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga propeta. Apan kamo nga naminaw kanako, sultihan ko kamo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway o buhata ang maayo sa mga nagadumot kaninyo. Panalangini ang mga nanghimaraot kaninyo o giampo ang nagpasipala kaninyo. Kung may musagpa sa imong usa ka aping, ipasagpa usab ang pikas. Kung may mukuha sa imong kupo, ihatag. Kung kuhaon pa hasta ang imong kamisita, ihatag usab. Hatagi si bisan kinsa nga mangayo ug kun may mukuha sa imong mga butang ayon na kinibawiya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila diha kaninyo. Kun ang naigugma kaninyo maulang inyong yugmaon, makadawat ba kamo ug balos gikan sa Dios? Dili gayud. Tungod kay bisan pagani ang mga makasasala, nahigugma usab sa mga nahigugma kanila. Now, higugmao na to, kinsa may atong higugmao dinhi. Yung higugmao nga atong mga kaaway. Diya sa versikulo 32 hangtod sa 34, unsa may nakalain sa anak sa Dios o sa mga paghigugma sa mga makasasala. Ingon ni Kristo, kung nahigugma kita, kung ang nahigugma kaninyo maulang ang inyong higugmaon, ingon niya, makadawat ba kamo og balos gikan sa Dios? Dili gayud, tungod kay bisan pagani ang mga magsasala nahigugma usab sa mga nahigugma kanila. Ug kung ang mga tawo nga maayo kaninyo maulang ang inyong buhatan ug maayo, makadawat ba kamo og balos gikan sa Dios? Bisan ang magsasala nagahimo usab niini. Kung magpahulam kamo sa mga tawo nga nangahibaluan ninyo nga makabayad, makadawat ba kamo og balos gikan sa Dios? Bisan ang mga magsasala nagapahulam usab ngadto sa sama nilang makasasala basta may baluan nila nga makabayad sila. So buting nun, ang sa kalibutan mao ni higugmaon na nila ang makabalos kanila. Himuan na lang maayo ang makabalos og maayo po sa ila. Pero sa ato bilang mga Kristohanon, pareha sa kinaiya ni Ginoong Kristo nga gipakitaan kitag pagkamaayo ni Kristo, dili kay may ikabalos ta niya. Kana bitong gingon niya dinhi nga higugma ang inyong mga kaaway. Mahimo ba na nato sa normal, natural nga reaction? Kay kung doon natin kaaway, di ba, gusto nato nga baslan yun na, pasakitan nato ng kaaway. Pero sa kay Kristo yung sa higugma ang imong kaaway. Mo bitaw ni nga, ang ginabuhi ng Kristohanon, dili gyud normal, abnormal. Kay naatay mga pamatasan o ginahimo nga dili normal sa natural nga paginabuhi ning tao, no? May nga ngipon batok sa ngipon, mata batok sa mata, pero si Kristo ingon dili. Kung kuha kuno kanato ang usa ka kamisita, ihatag nato ang usa. Kung gisagpa ng usa ka aping, itaon nato ang pikas. Now, dili na mahimo nato, imposible na kung wala tay Ginoo. Kay mahimo lang gyud ang may Ginoo. Ako kasabot ko sa inyo gipangunahuna karon nga mahimo ba na pastor sao man mahimo ba nang ingon ana? So mahimo lang gyud na kung naa ang balaan nga espiritu nga nagagahom sa atong kinabuhi. Ang paghigugma sa atong kaaway, mingon ba sa Lucas 6:35, mao kining inyong buhaton, higugmaan ninyo inyong mga kaaway ug buhatang maayo ngadto kanila. Kung magpahulam kamo, ayaw na pagpaabot nga bayaran pa kamo. Kung mao kini ang inyong himuon, madawat ninyo ang dako nga balos ug mahimo kamo mga anak sa Dios nga labaw sa tanan. Tungod kay maayo gayud siya bisan sa mga tawo nga dautan ug walay igabalos. Magmanluluyon kamo sama sa inyong Dios nga Amahan. So, ang pagpakita nato sa kaayo sa mga dili makabalos ka nato, nagpakita nga nagkumpirmar nga nagbilong na kita, naa na kita sa Ginoo. Ang gingon dinhi nga aron mamahimo kamong anak sa Dios, dili na mo'y hinungdan nga mahimo kitang anak sa Dios kung nahigugma kita sa igsuon, kundi nagkumpirmar. Kaya nakahimo na nato nga anak sa Dios, mao nang gyud ang pagdawat natong Ginoong Kristo.
Pero unsaon man na pagkaila sa kalibutan nga kita anak na sa Dios, pinaagi sa atong pagigugma o pagpakita kaayuhan sa mga tao nga di makabalos nato. Ang pagkaayo sa Ginoo o ang iyang kindness tungod sa iyang pagigugma kanato, mao yun na ang nakatuklod niya nga ihatag sa Ginoong Kristo kanato, no? May makasasala pa kita, di ba? Sa Roma 5:8. Gipakita ang pagigugma, gidemonstrate ang pagigugma sa Dios kanato nga samtang makasasala pa kita. Dili kita ang ngayon, samtang makasasala pa kita. Gipadala niya si Kristo aron mamatay para kanato. So, love is serving, no? Maayo sa iyang isig kaingon. Ikatulo, dili masinahon. Ang gugma, dili masinahon. So, sa positibo nga pag-define na to ini, love is sincere. Sincero, dili masinahon. Kanang pagka-masinahon, jealous, okay, dili ni naigingos Biblia nga ang atong Ginoo is a jealous God sa Exodo 24:5 o sa Exodo 34:14. Jealous siya sa kanato. Ang usa ka bana nga jealous sa iyang wife, meaning nga gusto niya nga ang iyang wife mahimo matinumanon kaniya, dili mahilabtan sa uban, mahimong healthy ni nga jealousy. Okay? Kay iyang protektahan ang unsa ang maayo sa iyang asawa. Pero dili ni ang jealousy nga gisgutan nga gihulagway sa Ginoo nga jealous siya o sa usa ka bana nga nahigugma sa isa nga asawa nga protektahan niya. Kini nga jealousy o kini nga pagkamasinahon mo ni ang nagtukmod sa pagkamakasasaba. Sa Proverbs 27, versikulo 4, nag-ingon si Solomon diha nga ang kasuko, wrath is cruel and anger is outrageous. Pero kinsay makasarang sa usa ka tawo nga masinahon. Ang pagka-masinahon maunay nakatulod sa mga kaaway ni Kristo nga ipalansan si Kristo Jesus sa cross, di ba? Maunay nakatulod sa mga igsoon ni Jose nga gibaligya sa mga ngadto sa mga Arabo. Maunay nakatuklod na maunay hinungdan nga gipatay ni Cain si Abel. Ug ang mga Hudiyo o nga ilang gibatuan si Pablo bisan ang magulang to sa prodigal son, katong magulang niya nga lalaki, tungod sa iyang sina sa iyang sa kaniya nga gipagtagaag maayo sa iyang amahan, di siya malipayon nga mibalik ang iyang manghod. Ang pagkamasinahon mauni ang paggusto nga ang usa ka tawo aduna siya'y posisyon, gusto siya nga makilala, gusto siya nga aduna siya'y tagdon ba nga bang kung sa ato pa kulang sa pansin, no? Bisan og unsa nga tipo o sari sa pagkamasinahon, ang pagkamasinahon yun ang gamot ana garbo gyud, di ba? Pride. Mao ni ang pagtuo nga ang usa ka tawo deserving sa nga dapat ako mas labaw sa uban. Dili ako malabuan sa uban. Ako dapat ang pinakalabaw sa tan. Garbo ba, no? Mo na nga kung malapuan ang iyang kahimtangan, masina siya, majelos. Sukwahi sa gingon ni Pablo sa Pilipos 2:3 nga atong tan-awon usab ang kahimtangan sa uban. Dili kita maghimo sa mga bagay nga pinaagi sa pagsinasina or pagkumpara sa usag-usa, kundi sa pagpakumbaba, pagkamanumo sa atong pangunahuna sa kasing-kasing. Atong isipon nga ang uban importante pod, bililhon sila sa tubangan sa Ginoo. Kining masinahon
mo ni usahay nga makakita ta sa uban nga unta na ako ana nga butang, unta maupunan ni tubo sa akong ginabuhi niya. Sa usapud ka pangunaw na nga makakita sa ang usa ka tawo na malampuson iyang silingan sa nga unta wa na may tabo sa iya, unta dili siya nagmalampuson, unta nag-antos siya. So ang iya gyud nga focus, ang iya gyud kaugalingon nga ako mas taas kaysa sa uban. Dili na mao ug wala na nga kinaiya sa usa ka tawo nga nahigugma ug puno sa paghigugma sa Ginoo ug naa ang balang espiritu nga nagalihok sa iyang kasing-kasing. Okay? Of course, mo na ang pagtintar sa lawas no nato nga kailibgon, no? Pero kung ang balang espiritu may dumala sa itong ginabuhi, dili kita magpadaog na ana nga pagtukmod sa ato unod nun nga masina kita. So, kung i-reflect nato sa 1 Corinto 12:26, dapat sa mga kaigsuunan, sa inyo din ha, bilang mga kaigsuunan, mao ni giingon ni Pablo sa 1 Corinto 12:26, busa ko ng usa ka bahin magantos, ang tanan nga bahin magantos usab. O kung ang usa ka bahin dayigon, ang tanan nga bahin malipay usab. Pero kung dahi kasina, ang pag-anto sa usa, kalipay sa masinahon. Okay. Ang kalipay sa silingan, pag-anto sa masinahon. So, atong usisahon na itong kinabuhi, no? Kung doon na ba kita niining kinaugalian nga pagkamasinahon nato ni itugyan sa Ginoo kay di ni makahimaya sa Dios. Okay? Ang ikaupat, ang paghigugma sa bersikulo 4 gyapon ni 1 Corinto 13 bersikulo 4, dili hambugiro o garboso. Mo ni ikaupat, dili hambugiro o garboso. Ang paghigugma dili masinahon tungod kay dili hambugiro. Dili kining gapa dayaw-dayaw o nagpagarbo sa kung unsay naa sa iyang kinabuhi. Di arogante. Ang pagka-arogante o ang pagpadayag sa pagkagarbuso, unsa may buting no na mura bag iyang gisulsulan ng uban nga masina niya, di ba? Gapakita-kita aron masina ang uban. Mao na yung uban nga mag-post sa Facebook para masina ang uban, para ingnon siya nga mas maayo kaysa sa uban. So ang uban mahagit lang masina na noon, no? Tungod sa pagkagarbuso. Doon ay mga bersikulo nga nagpadayag nato nga dili kita dapat pagpasigarbo. Sa Proverbs 8:13, ingon ni Solomon, ang nagatahod sa Ginoo nasilag sa dautan. Gikasilagan ko ang pagpanghambog, ang pagkamapahitason, ang dautang batasan, ug ang pagpamakak. Na kung doon natay kadlok sa Ginoo, nahandog kita nga mahimong garboso, no? Proverbs 16:18, ang kahambog og kamapahitason sa usa ka tawo makapalaglag kaniya. So ang usa ka tawo nga mapahitason, hambugiro, sunod ana kalaglagan, no? Pride comes before a fall. Kung may tao gani nga gapataas ang galingon, ipaubos na sa Ginoo, no? Sa episode 8:9, gipahidayag sa ato nga atong kaluwasan gasa sa Ginoo, grasya sa Ginoo. Sa unsang rason? Ingon niya, tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. Kini gasa gikan sa Dios ug dili pinasikad sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo. Wala makapasigarbo. Kay gigrasyahan na ta, di ba? Dili man tagiluwas sa atong kaugalingon nga kahimuan. Wa gyud tay pasigarbo. Unsa may tay pasigarbo, makasasala man tanan.
gigrasyahan na kita sa Ginoo, angay ta itambog sa linaw sa kalayo sa impyerno, pero naluo yung Ginoo nato, gipunit kita gikan sa lapok. So may ato ipasigarbo mo ni nga kung atong batunan kini nga pamatasan ang mapainubsanon dili pasigarbo, ato yun nasabtan kung unsa ang grasya sa Ginoo. Ang gugma dili garboso, dili mapahitason, ha? Ang Ginoo patok yun, dako yun iyang kasilag sa mga tao nga mapahitason, di ba? Sila si Satanas, Lucifer, grabe ka garboso. Diha sa Isaías kapitulo 14 ingon siya nga, musaka ko sa langit ug mamahimo akong pareha kan Dios. Murag ang tupngan ang Ginoo ba? Mao na papasigarbo, tupngan yang Ginoo. So ang atong pagka-selfish mo ni ang bantayan nato, no? Kay kitang tao magandaan gyud ta sa unod nun, natay problema sa unod nun nga naapa nato ni kay di man mawa ang atong unod nun old nature, pero naa lang tay lain nga gahom nga mas gamhanan kaysa atong unod nga mo dumala sa atong unod nun nga pagka selfish, pagka mapitason. Okay? Ang ikalima, dili bastos. Ang gugma, dili bastos. Dili siya, yung pa sa English, it does not behave itself unseemly. Rude ba sa English, no? Dili rude or discourteous. Kining simbahan sa Corinto na mao ni gisulatan ni Pablo niining kapitulo sa 1 Corinto 13. Kining simbahan sa Corinto, grabe ni nga simbahan, daghang pag-indis-indis sa sulod, rude sila sa matag usa, gakumparahay sila sa usag usa. Kay problematic gyud kayo ni simbahan na ni. Daghang mga naa ni nga simbahan nga nagkabahin-bahin sila sa sulod. Mao bitan ni Pablo giexplikahan niya nga kung duna kita tinuod nga pagigugma, dili ka mo maingon ani. So sa pagkorek ni Pablo dinhi, iyang gihisgutan ang usa ka grabe nga nitabo dinhi sa simbahan, no? Nga naay usa ka Kristohanon nga nakasala, gidisiplina, imbis nga ilang kaluyan, rude sila, dili nila gitagad og maayo. Sobra pa noon ng ilang pagtagad, murag di igsuon ba? Yun na bitaw usahay ang problema, no? Na tungod kay na ang pagkagarbuso, na ang kasuko, dili mapailubon, dili kapasaylo, mo nang rude, mo nang bastos ang trato nila sa usano. So I hope nga dili ka muna pandol sa mga Kristohanon nga may pagka-rude, may pagka-bastos ba. Na uban nga dili mo respeto sa uban, no? Mga simbahan nagaka-split tungod kay rude. Tungod kay dili sila kauyon sa pamaagi sa pastor o dili sila kauyon sa pagiwali sa pastor. Nasuko, rude na. Ilan ang di na mutahod sa mga diakono, di na mutahod sa mga leaders. So, unsay mahimo na, muguwas sila. I-split nilang simbahan. Bastos, no? Mga ngana nga mga batasan, rude. Unya, di pun madugay, mag-split na pun sila. Kay, kana nga, kinaiya, di man yun na magdugay nga magkaisa ng sila. Kay, kana nga batasan, gusto mong gilang iya magmatuman. So, ang tinod na higugma, dili kita nagabaton o pagkabastos. Okay? Sa grasya sa Ginoo, sa pagkontrola ng sa balang espiritu. Okay, so kining familiar bitaw ta sa atong isig kaingon, kana bang naanad na ta ba? Mura bang di man na tayo respeto, rude na. Ato nang bantayan, no, nga dili ka kita familiar ayo sa tao nga di na ta mo respeto sa iyang pagka
pagkatao, sa iyang private life, you know. May mga tao nga para mang familiar na nga di naman ang head, kwaon ang butang kay, no? Part na sa dili maayo nga pamatasan sa pagka-rude, okay? O magtapos kita nini kaunom karong nga hapon o karong nga udto, ang ikaunom dili hakog ang pagpakita sa tinuod nga pagigugma, balaan nga gugma, dili hakog. Love seeks not her own. Dili siyang kugalingon ang iyang gitanaw, di ba? Dili siya concern lang sa iyang kugalingon. Kay baw siya mo tanaw sa kay panginanglanon sa uban. Dili siya hakog ba? Kaya kanang tao nga hakog, ako ra. Ako lang itimanon. So, 1 Corinto 10, 23 o 24, na ay prinsipyo nga gitudlo si Pablo nato dinhi nga naagyo ang pagpamatasan sa paghigugma. Okay, basahan ko na yan. 1 Corinto 10:23 hangtod sa 24. Gitugot kanato ang pagbuhat sa bisan unsa. Apan dili tanan makatabang o makapalig-on sa uban. Ayaw kamo pangunahuna sa kaugalingon lang ninyo nga kayuhan, kundili una-una usab ninyo ang kayuhan sa uban. Now, wa na ito nabasa ang konteksto na ini nga bersikulo o ini nga mga verses. Pero ang problema ani, kana bitang may mga Kristohanon nga mupalit og karne sa merkado sa una sa panahon ni Pablo sa Corinto, nga kining mga karniha gikan ni sa mga templo, paganong mga templo nga gihalad, unya ang sobra gibaligya dito sa merkado. Unya na ay mga Kristohanon nga mahuyang sila sa ilang konsensya. Kay gikan sila sa una sa pagano, nagpractice sila niya na. Niya gusto sila nga mubiya niya na. Weak ang ilang nga konsensya. Unya, ingon ni Pablo nga, wa may problema ang mukaon, ana. Wa may problema ng pagkaon o karne kay di man ang makahugaw ang sulod sa imong baba, kundi ang kahugaw man ang gikan sa imong kasing-kasing nga nagagawa. Nato man ang natun-an. Pero kung may mapandol, kay balo ka nga kining imong igsuon ng tan-aw, kay balo nga ikaw mukaon na, wa may kaso kung mukaon ka. Pero mapandol ang imong isig kaingon mo na nga dili nimo ipatuyang ang imong kaugalingon nga gusto kay nagkonsiderar ka sa imong igsuon kay dili ka naghinumdum lang sa imong kaugalingon. Di ba kamingon nga bahala na nila. Basta ako gusto mo na mo niya akong himuon. Kay wa man ni problema, di man ni sa. Yung mo ni Pablo nga mahimo na to ang pagbuhat sa tanan nga butang pero dili makapalig-on, dili makatabang ang tanan nga butang. Atong hinunduman nga may mga Kristohanon nga nagtan-aw nato, may mga batanon nga mga Kristohanon, basi mapandol sila. Kundi na ito una-una, mauna, makastumble yun ta. Sa Pilipos 2:3 hangtod 4, the same principle, ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa tungod lang sa kahakog o sa pagkamapatason, kundili pagpaubos kamo og hunaw-hunaan ninyo nga mas maayo pa ang uban kay kaninyo. Dili lang ang inyong kaayuhan ang inyong hunaw-hunaon, kundili ang kaayuhan sa uban. So, klaro, no? O kung ang usa sobra gyud ka concern sa iyang katungod, no? Katungod na ko ni. Wa may magbuot na ako kay katungod na ko ni. Ang iyang tanaw niyang katungod, most probably malimtan niya o dili niya matanaw sab ang uban. Tungod kay iyang focus sa iyang hugalingon lang. Ang tinuod nga paghigugma, gusto gyud nga mo deny siyang kaugalingon. Kaya bang isalikwan niya ang iyang kaugalingon nga gusto para nang gyud nga makatabang sa uban. Sa 1 Corinto 6 City o 8, doon na po'y lain nga pananglitan dinhi kung unsa ang pagpakita
sa pagigugma. Basahan ko, no? 1 Corintios 6:7-8. Ang kaso ini nga may mga Kristohanon nga nagkabingkil ba sa sulod sa simbahan, no? Sa Corinto. Gilaygaya ni Pablo. Kanang inyong pagsinumbungay o pag-akusahay, nagpakita lang sa inyong kapildihan. Maayo pa nga pasagdan lang ng ninyo nang nagabuhat og dautan ug naglimbong kaninyo. Apan sa inyong gibuhat, kamo mismo ang naglimbong ug nagbuhat og dautan ngadto sa inyong mga igsuon sa pagtuo. Nag-akusahay sila mga igsuon kay naiusa lagi nga di ko makapasaylo ato niya. Ako ning nagkiha ay mga Kristohanon. Si ingon ni Pablo, mayo pa nga pasagdan lang ninyo ang nagabuhat og dautan ug mga limbong kaninyo. Para lang yun, nga di masamad o madungisan o mahugawan ang testimonyo sa Ginoo. Diba? Subo na nga imbis mga managsuon, nagkihaay sa usag-usa. Tungod kay kuan na ay pagtindog sa iyang katungod. Diba? Proud gihapon, di ba? Ang garbo, pagkamata, dili makapailog o dili siya makapasinsya. Okay. So dinhi ang ingon ni Pablo dinhi nga maayo pa nga dili niyo ipadayon kana kay kauaw ba nga magkihaay nga maapektuhan ang testimonyo sa Ginoo. Sa Mateo 20:28 ang halimbawa Ginoong Kristo may atong batunan kay ingon niya dinhi bisan pagani ako nga anak sa tao wala mo anhi dinhi sa kalibutan aron alagaran kundili aron mo alagad ug mohatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. So ang pagigugma ni Kristo reflection po ni sa pagigugma sa Dios kanato. Imagine na gigugma kita sa Ginoo nga si Kristo nagpakatao or mamahimo kanato. Siya ang atong hingpit nga pananglitan gyud sa pagigugma. Dili lang siya nagigugma kanato nga sa gamay nga paagi kundi imagine na iya kitang gipakamatyan diya sa cross. Ang iyang tibok nga kinabuhi gihatag para kanato. Dili siya hakog. Gihatag ang iyang tibok nga kinabuhi kanato. Murabag, wala na siya right sa iyang galingon kanang imagine, no? Siya ang tag-iya sa kalibutan, siya ang gamugna, siya ang gahimo sa kalibutan niya. Gilansang siya. Gapalansang siya. Dili siya kay biktima siya sa krus, kundi yan yung gituyo. Kay gisurrender niya ang kagalingon. So, dili hakog nga pagkigugma. O siya mo itong halimbawa. Naupunta nga kining challenge naka-encourage nato nga atong tugutan nga balang espiritu mo ay dumala sa itong kasing nga pag-uho ng atong kasing-kasing kay di man yung tumahimo kung ato lang ni tungod lang yun ni kung ang balaan nga espiritu mo na yun ang nagdumala sa itong kasing-kasing, no? Nga kining mga pamatasan nga atong ginahisgutan nga mapailubon, maghimog maayo, okay? Dili bastos, dili hakog, diba? Dili mapasigarbuhon, dili mapatason. Kini nga mga pamatasan, bunga kini sa balang nga espiritu. Mao ning personalidad sa usa ka Kristohanon nga dadumalaan sa balang nga espiritu nga napakita og pagigugma. Di mo na makita sa ordinaryo nga tao. Makita na gini nato sa usa ka tawo nga nadumalahan sa balaan nga espiritu. So ato ning pamalandungan o ato yung pangayuan og grasya sa Ginoo nga makita ni sa atong kinabuhi, ha? So kabalo ko nga
daghan sa inyo mingon nga murag di na ko na mahimo pastor. Di gyud. Di gyud ko makahimo ana. Tinuod na. Kanang pagpasaylo bitaw no na ako'y gi laygayan ba. Kay nag-away nga magsuon tungod sa yuta. Kay giprinda sa iyang maguwang ang yuta wa sa kaybaw nga kadto nga yuta siya pay galukat adto sa una. So nasakitan gyud siya maayo. So kini nga ing manghod ingon siya nga di ko na ako mapasaylo na ako igsuon pastor. Manumpa ko. Mura bag manumpa gyud siya nga di yun niya mapasaylo niya igsuon. Kapila yun na niya balik-balik na ako. So ingon ko niya, okay, di ni mo mapasaylo ang imo igsuon. No, di ni mo mapasaylo. O ako nakasabot nga di yun ni mo mapasaylo siya. Katungod kay sobra ni mo kakasuko. Pero imo na sa igsuon. Okay. Nasakitan yung maayo. Ako nakasabutan na. Naintindihan ka. Nala ko'y hangyo nimo yung kunya. Na ako'y hangyo nga imong iampo sa imong kasing-kasing. Dili ni nga ang hangyoon kanako nga pasayloon mo siya karon. Nala ko'y hangyo nimo nga iampo mao ni ingon niya unsa man na pastor. Imong pangayoon sa Ginoo ang grasya sa Dios. Nga tagaan ka grasya sa Ginoo nga mapasaylo mo siya. Dili mo siya grasya lang sa Ginoo ang imong pangayoon sa imong kasing-kasing. Niingon man siya dayon ako, ay di na ako na maampo pastor. So ako singingnan nga ang problema karon dili na nga dili ka matagaan og grasya, imong kasing-kasing dili nagaandam nga magpatudlo sa Ginoo, mudawat sa grasya sa Ginoo tungod kay kining pagpasaylo, kining pagpakita og paghigugma iya lang yun sa Ginoo. So, lisod yun yung kriyabuhi ng Kristohanon. Dili lang lisod, imposible kung wala ang balang ng Espiritu. So, daghang salamat o dinilang kita kuto sa atong pagtuon ini nga udto.